Upat ka balay ang naugdaw sa dakong sunog sa Pulomolok, South Cotabato. May buto nga linya sa kuryente sa sulod sa usa ka balay, posibleng tinubdan sa sunog. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Baga nga kalayo ang milamoy sa pipila ka mga kabalayan sa Purok Santa Cruz, Barangay Cannery Site, Pulomolok, South Cotabato, mag-alas 2 sa hapon adlawng Miyerkules. Tungod sa kadako sa kalayo, gisaka kinisa ka bomberohan sa third alarm status. Hinuon gilayong napakgang ang kalayo human sa kapin usa ka oras. Apan matud sa Bureau of Fire and Protection sa Pulomolok, anaa sa tulo ka mga balay ang totally damaged, samtang usa ang partially damaged. Gibana-bana ang moabot sa kapin na 380,000 pesos ang danyo sa sunog. Hinuon walay naangol atol sa insidente. Sa inisyal nga investigasyon sa kabomberuhan, duna kunoy mibuto nga linya sa kuryente sa usa ka balay nga posibleng tinubdan sa sunog. Apan, padayon nila kining giimbestigahan. Meron tayong mga lead, mga witnesses na nagsasabi na nagsimula ito sa isang bahay na pagmamayari ni Sereno Residence, kung saan bago nangyari ang sunog ay may narinig siyang putok ng kuryente. So pagtingin niya sa second floor, sa kisame niya, ay lumiliyab na yung kisame niya. So sinubukan nila patayin, hindi na magapan. Ginatagad na matud pa sa LGU ang upat ka magbanay nga apektado sa sunog. Samtang dunay pahimangno ang BFP aron malikayan ang susamang panghitabo. Pag may kuryente, siguraduhin natin nakapatay ang plangka bago natin bukang patayin ng apoy. Kung maaari ay mag-invest tayo sa fire extinguisher kasi malaking tulong ito sa mga tulad ng ganitong sakuna. Efren Mamak, 1 Mindanao.